Lungsod sa Konsolasyon, magpabiling ubos sa general community quarantine, gumikan sab sa mga nagkadaghang kaso sa COVID-19. Karong bag-o, mga food stall sa giingong illegal nga gipabarog sa Bukirang Barangay, gipahipos sa munisipyo. Ang report ni Nico Sereno. Human makadawat og report giinspeksyon sa kapulisan kini mga food stalls nga nahimutang sa Barangay Garing ug Panas, Konsolasyon. Nabantayan ang pagdagsa sa mga tao sa maong mga bukirang barangay labi na og mahapon. Ang uban magtambay og mangaon sa food stalls. Matud sa mga opisyales, gawas nga walay permit ang maong mga stall nakadasig sab kini sa panagtapok sa mga tao. Kanang mga kanaragong mga kuan, ang uban mobile raw, why permit kaya nangayon na silang permit sa barangay, wala kay muhatag kay. Una naara sila sa daan kanang mobabul ra ilang mga baligya dili sa daily. Matud sa mayor, nindot unta nga kasuruyan ang maong mga bukirang dapit apan wala gidasig karong panahon sa pandemya. Mao nga gimando sa legal office ang pagpasira sa mga stall. Bisan pa man ganahan unta tang mabuhi ang atong mga kaigsuonan inaagi sa galingon nilang panginabuhi apan peligro nagbutang kini sa peligro sa uban, no? So ato na lang yung gisira. Sa labing wahing abiso gikan sa IATF, magpabilin sa general community quarantine ang Konsolasyon. Kagahapon, napunan og 11 ka mga kaso ang lungsod ug musumada na sa 389 ang total confirmed cases. May 210 ka aktibong kaso ug 164 ka mga recoveries. Follow the rules na lang yung disiplina diha sa atong kaugalingon. So mo na akong hangyo sa atong mga katawan aron mag-MGCQ na ta ug duol-duol na ta sa new normal. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.